Dito na ta. Tara, kinilaw. Kinilaw tawilis ba? Pero, kaon. Bagtak sa baboy nga perting humuka, oh. Ah, dito. Pero lamit yung kinilaw, eh. Hmm. Sabaw. Nahutan nagtuba. Kinilan sa atong panulak. Tira. Nahutan magtuba. Bira kinilaw. Halakilaw, halakilaw. Ah. Man, yun to nakalagalag na. Ang biko niya natirahan biko. Thank you for watching.